Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Mibalik gimi karon din kay gusto na mo nga mahibawan kun unsa gyud imong hukom. Motambong gyud ka sa okasyon karon Sabado? Ay, desisyon ida na. Gusto lang gyud namong klarohon Ed kay si Papa. Di gan mosugot nga dili ka motambong. Kay ikaw gyud ang naguna namong pinasidunggang didapit sa maong okasyon. Nelson, doon na lang ko'y gustong klarohon. Unsa man, Ed? Sige. Isulti kay maminaw ko. Nganong, ako man yun ang nagunang pinasidunggang tinapit. Kuan. Tungod kay dakong garbo sa mong pamilya ang imong balaanong nahimo sa katilimban. Ilabi ni gyud sa akong amahan. Nga naayo siyang sakit tungod nimo. Doon na lang unta ko hangyo ninyo. Nga kung mahimo, ayaw na lang ko ninyo hatagi og mga pasidungog. Kay una sa tanan, mauwaw ko sa inyong mga bisita. Oh, anong mauwaw man ka, Ed? Ha? Dili ka ngay mauwaw tungod sa imong nahimo. Bitaw. Tinuod na. Mo nga hangyoon ko ikaw. At tugod sa mga okasyon. Bitaw. Kung minarom ko dali. Wa man kaya nga kawawan ko, Eda na. Kay gawas nga, butan ka, mapahiog sa nun. Gwapam kay ka. Huwag makalupig sa mga gwapa sa tibok lungsod sa buhay na swerte. Bitaw, ida na. Gusto si Bads, Bads. Badong. Huwag kay angay kabalatan, Ed. Ay, bitaw na. Ang tanan, malipay tungod kay nakaila kayo minimo. Labi na yun, ako, kinis badong. Nasayod mi kung unsa ka kabuutan. Tinuod na. Tinuod gina, Eda na. Kanta man. Sigurado gimi nga ang mga pagdaig unya sa mga bisita diyan nimo. Miyokbo sila sa imong kaanyag ug kayo. Wa ko makasabot. Wala ba ko maanad og mga ingon anak? Ay, mag-ana jud ka lang ko pa. Ano diya? Gopo bitaw. Kaya imo ba yang kabantog? Di na kapugnan. O ang tanang pagdaig og paghimaya sa imongan. Ay, imong kabantog talaga. Saba dia badong oy. Ayaw pagpalabi oy kay mauwaw ta. Bawi anong Bads. Bueno, Ed, Daddy Bads. manghinaot mi nga karong Sabado. Mutambong gyud mo. Bitaw. Ay, kabala ka, Sir Nelson. Mutambong gid mi. Daghan gyud kayong salamat ninyo nang imak. Idana. Maglaom gyud mi nga mutambong gyud mo sa maong okasyon tungod kay dako gyud kayo namong kalipay o garbo ang inyong presensya karong umaabot nga Sabado. Kumusta na imong pamati, Papa? Feel better, iha. Dito mi sa doktor kaganiha. Ug amazing yun kaayo ang Ginoo. Kay matod sa doktor, basin ugma inigbalik nako. I-declare na nila nga cancer-free nako. Mao ba? Nganong ugma pa man? Karon di ay. Ay ko bitatong gikomedyahan si doktor nga karon unta to kay basig malate na ugma. Pero nahibaw na ka, dili man ingon ana ka sayon. Maniguro man gyud na sila. I'm happy for you, Papa. Mao ginay kada adlaw na mong giampo. Oh, salamat kayo iha. Kamo ni Nelson mo'y dakong rason kung nganong gusto pa kong magpakabuhi ining kalibutan na. Pero, sa naman, kabungduhan ni Ronnie. Wabag ka mo'y gasa para nako. Si Papa, baya. Maabutan ng butanga pa, uy. Mataga na ginunya ka na mong imong apo. So may gusto nimong apo pa, babae o lalaki? Bisag unsa iho. Dako na kay nakong grasya gikan sa langit kung makakita nako sa inyong liwat. Og una na kong apo. Kakuyaw ka, di mo pa no kung naana kay apo.
Basig imong ilugon gikan namo ha. Ah, murag maog yun na mahitabo. No way, papa. Alkansi kayo mi ana. Basin ang imurang apo mo imo palabihon og maayo. Unya kami, imo na hinuon ming kalimtan. Ah, Pero lain po'y ato papa ba? unsa man, iha? Hapit naman gid ang inaugurasyon sa atong mansyon sa Limukon. Oo, bitaw. Karon ng Sabado, iha. Kinahanglan nga kumpleto yun ta. Kay naa sila si gobernador o ingon man si mayor o ang ubang mga opisyalis sa atong lungsod. Doon na lang ko'y gustong klarohon, papa. O ginaot nga imo konsultihan sa tinuod. Nga, nahala, sulti. Sige, kay maminaw ko. Kinsa man gid ang imong i-anunsyo nga maoy imong tugyanan sa mansyon sa Limukon? Oh. Um, Papa? Siyempre, kanang mansyon sa Limukon, mao ni pinakaunang mansyon gikan pa sa atong mga kaliwatan. Og di ba, matod nimo, kung kinsa namong duha ni Nelson ang unang maminyo, maoy imong tugyanan sa dakong katungod? Og maogyod may makapanunod ni anang mansyon na? Di ba, Papa? Kuan. Kuan, iha. Oo, nasayod ko ni ana. Pero, di na ko mahimong isulti ninyo kung kinsa nga kong hatagan og dakong katungod sa mansyon. Pero, nganon dili man ka musulti pa. Kay bisan pag dili pa na nimo isulti, o ipaagi pa na nimo sorpresa, nahibaw na kong daan nga wa na ilaing makapanunod ni ana. Ako ra, di ba? Iha, daghan na ta og mansyon. Bisag ang mansyon sa Bintungan, mahimugmay mo na to. Ang resaw sa Buanoy, nga inyong gipuyan, imo na sab ka to, katong dito sa Kasili. Wa mo'y angay kabalakan ni Nelson, buhong na mo sa tanan. Pa, kadiyot ragod. Murag nalayo naman ta sa isyu. Ang atong gihisgutan ang mansyon sa Limokon. Wa ko'y interes ato sa Bintungan. Mas gusto na ko ang sa Limokon, Papa. Mao ba ni saad nimo? Wa ko'y gisaara ninyo ni Nelson ni Ana. Pero Papa, di ba miingon man ka nga kung kinsa tong unang maminyo namo ni Nelson? Mo imong hatagan sa dakong katungod adto? Wa ko'y gisulti ana ninyo, iya. Pero pa, basin og nalimot lang ka. No. Mahibaw raw niya ka, iha. Ako raw niya nang isulti ngadto sa atong okasyon, ha? Basta, ayaw gyud ninyo si piyata ni Ronnie. Kinahanglang kompleto gyud tang tanan. Sir, tana ko nimo, sir. Tana ko. Unsa may paminaw nimo, sir? Mutambong ka si Dana? Ambot lang ka, Badong. Kay? Kasi nang imak naman to'y mitubag sa akong pangutana. Maayos lang klaruhon gyapon na to, sir. Di na ko mabalik dito, Badong. Ikaw na lang mo niya i-follow up ni Idana kung mutambong bagyod sila. Gigi. Akong klaruhon dito, sir. O ako lang sab unyang sultihan si Papadaan. Kay? Kay basin o ora mismo, di gyud mo dayon si Idana. Mas mayo pa, sir. Pahibaw ang gis papa nimo aron may bawas ang daan ba nga nagduha pag si Dana nagtambong. Mabuti rin niya karon sa kong nauna. Pero sige lang gyud og follow up, Badong. Kay? Aron ba nga ato yung masiguro? Oo, sir. Ako gin klaruhon ay. Kay sa ako bang tanaw. Nagduha si Dana sa pagtambong. May bitaw. Believe ko sa iyang kinaiya, sir. Nagtanaw siya ayuhan sa nan. Dili mapahimuslanon nga babae. Husto ka, Badong. Nakadaig sa gyud kay ko ni Idana. Aduna na siya puntos sa iyang katarungan. Pero dili sa gyud ko mauyon nga dili siya motambong. Kaya mao ba gisulti ni papa nga kinahanglan naagid siya. Kay? Kasi mao'y importante kayo sa mga okasyon. Pero, sir, daghan ang utangan ako ba? Sa iyong paminaw,
kinsa kay tugyanan sa dakong katungod sa inyong mansyon sa Limokon? Badong, manakumsulti ni mo, bahay ni anak. Wa gyud ko'y kasayuran sa una-una ni Papa. Ha, pasensya, sir. Kuan magod ka nang sige mo sagud sila balik-balik kung pangutanan ako, sir. Mo nga sige sa balik-balik pangutanan nimo. Pero sir, mayon taog ikay tugyanan si mong amahan. Kay mas angayan ka uy. Kay ikaw may lalaki niya kabagwangan ka. Bisag kinsa Badong. Wa ko'y problema. Bisag si Leslie pahatagan ni Papa. Ay, pastilan, sir. Naistorya ba na ako ang mga katabang dito sa Limokon, sir? Miingon sila na ako. Nga kung si Leslie ko nito gyanan si mong amahan, basin ko na mangundang sila sa trabaho dito. Kinsa may nag-ingon ni mo ana? Ang mga katabang lagi dito, sir. Badong, tambagi sila. Gadili sila anging musulti og ingon ni ana. Na, ako sila niya ingnan, sir, oy. Pero, seryoso kay silang misulti na ko ano, oy. Pasagdi lang. Ako ron yung musulti nila. Dili mayo nga musulti sila og ingon ni ana. Kung kinsa ibendisyonan ni Papa, kinahanglan nga ilang sundon og ilang tahuron. Naibaw, biya ka, sir, nga daghan kay wa makauyon sa batasan sa mga igsuon. Pasagdi lang. Kung magbinuang nasab si Leslie, niya man ko. Andam ko mula ba nila? Di makahimo og binuang si Leslie sa iyang mga sakop. Kay naa ako nga mubadlom gyud niya. Kining ako, sir, igor man kung misulti nimo. Kay mao may tinuod nga bulog sa ilang gibati. Mas gusto sila nga ikay mudas ng negosyo sa imong amahan. Kay mas nakauyon ang tanan nimo, sir, sa imong butasan. Kaya nang Leslie. Aw. May baw-araw niya na to ang tanan, Badong. Kung kinsa gi tugyanan ni Papa sa mansyon. Mo lagi. Ngayon taman, nakadesisyon naman yung kakaida na. Mutambong kita puldo. Kay mauwa man sa tamo balibad ni Sir Nelson. Uy, sige na betong anhin ni aron patambongon kita. Mo lagi. Nganong ikaw may tubag damak na di magas idanap da sa det. Nganong, di kayo kawag kong ipangutan dili ikaw tingog ya. Misanong na magud si idana ni Sir Nelson. Di ba idana? Tinawag ba na? Nakuyawan lagi ko tiyo, uy. Mo lagi. Unsagoy na kuyawan ko. Nakuyawan ko tiyo, kay miingon manggod si Nelson. Nga, ako kuno'y pinasidunggang dinapit. Pasin og ila kong paistoryahon sa daghang mga bisita pa. Mo lagi. Unsa mo na problema na kung musulti lang sad ka. Naibaw baya ka tiyo nga wa ko maanad og diskurso at tubangan sa daghang mga tao. Og labing siguro, nagyo daghang bisita nila anang higayuna. Mo lagi. Ayaw kadlok. Kung nila kang pasidunggan o niya paistoryahon, pangandam landaan sa mga sulti. May mumgan yung tabangan ta ka. Bitaw. Manay ako giingon niya puldo. Nga dili siya aging mahadlok. Sayon naman ko na musulti kag daghang mga tao, good. Mo lagi. Sayon para ninyo, tiya. Pero para nako, mauwaw ko. Mo lagi. Ayaw lang kabalaka si mong isulti, Dana. Kung pananglit, pasidunggan ka nila, buhatan ta ka o mong idiskurso. Kasayyo na. Bati dahil puldo. Kanang kinanindutan pagkasuwat ha. Stilan, wag kibaw kitagimos mga kandidato din eh. Agad. Tanan akong ibuhatan, wag no'y nakadaog. Ako'y bala. May okay ko ng diskurso, badab stilan. Kung pananglit tiyo, ila kong pasultihon. No. May mo ba nga, ikaw lang musulti, suplin ako? Ay ako na. Unan ko Pwede ka ko musulti para nimo. Ako lang. Sige, tiya. Mas maayo pa. Ay, Imak. Ikaw ay. Ako, ano kay ikaw ay? Bidab. Ikaw sa idan na ba? Ayaw sa pasubrae ng imong kamakiuwawon, oy. Sulti lang, God. Kung sabay imong kawawa nga gwapa man ka. Ay, uwa magkukumaan na tiyo. Ay maanad lagi ka. Tagaan lang niya kag idea kung saon ni mo aron di na ka makulbaan kung musulti na niya ka sa atubangan sa mga tao. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode.
Bye!